Dakbayan sa Mandawi, wala pa makasinati o kakuwang sa supply sa tubig tungod sa epekto sa El Nino. Hinuon, pipila ka mga mulupyo sa dapit, nakasinati na sa hinay nga supply sa tubig. Si Chelo Valiena sa report. Wa pa'y nabantayan ang dakbayan sa Mandawi sa kakuwangan sa supply sa tubig gikan sa Metro Cebu Water District. Matod ni Attorney Danilo Almendras, ang Mandawi City Administrator nga ang Buhisan Dam nagsupply lang og tubig sa mga konsumidor nga taga-dakbayan sa Sugbo. Atong gitanaw nga may tabo pa na kung grabe na gid kayo ang kalow ang supply sa tubig niya. Ang demand either ma-maintain or musaka. Ang mga konsumidor sa dakbayan sa Mandawi gikuha gikan sa ubang tinubdan sama sa Kasili Konsolasyon o sa CMWD Bulk Supply sa Luyang River sa lungsod sa Carmen. Apan kaganihang buntag ang comfort room sa second floor sa Mandawi City Hall ug laing comfort room sa ground floor gisiradan ug wa ipagamit. Gipasabot hinuon ni Almendras nga nadaot lang ang bomba sa tubig ug nagpahatod lang og tubig sa Bureau of Fire. Naguba ang bomba sa City Hall, nagyayo pa. Ano sa maayo, sir? Pero nagsige nagtrabaho ron ato mga plumber. By Monday maayo na kuno. Samtang si Virgilio Adol, 47 anyos, miingon nga way agas ang gripo sa giabangan nilang panimay sa ikaduhang handana sa Uwano Compound kun maadlawan. Samtang magpaong-paong usab ang agas sa gripo sa iyang kananan sa may Abansenia Street sa sentro Mandawi. Pirmi mintig rin siya, sir. Pero sa mo tigid karon kay iting-init man nga hinay pa kon pressure. Sa text message, gipahibaw ni Charmaine Rodriguez Cara, tigpamaba sa MCWD nga wa pay mga dapit sa dakbayan sa Mandawi nga apektado sa El Nino. Iya hinuong giangkon nga ang Uwano Compound nakasinati og low pressure nga mao hinungdan nga hinay magpaong-paong ang agas sa tubig sa may sentro Mandawi. Matod ni Cara, usa sa plano karon sa MCWD nga ibalhin og laing dagkong tubo sa tubig ang mga tubo nga nagsupply sa mga konsumidor sa maong dapit. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.